Sugdan na ang konstruksyon sa 11.5 million pesos nga Super Health Center sa Libungan, Cotabato. Kaganiha, usa ka groundbreaking ceremony o capsule laying sa ipatukod nga building ang gipahigayon sa probinsyal nga gobyerno sa Cotabato sa pagpanguna ni Governor Emilio Lalatalino Mendoza, kuyog sila DOH Regional Director Aristides Concepcion Tan o Libungan Mayor Angel Rose Cuan. Upat ka mga lugar sa probinsya sa Cotabato ang makabinipisyo sa Super Health Center nga proyekto sa Department of Health. Gilangkuban kini sa lungsod sa Libungan, Arakan, Banisilan o Kidapawan City. Gipasalamatan ni Governor Mendoza ang pamilya ni Carlos Ramirez nga maoy midunar sa luna nga tukuran sa health center. Nagpasalamat sa bang gobernadora sa DOH nga maoy katambayayong sa provincial government aron mahingpit ang programa o proyektong panglawas nga usa sa iyang mga prioridad. Ang Super Health Center, usa sa mga programang gitutukan sa DOH aron masuportahan ug matabangan sa kakulangan sa medikal nga pasilidad ang mga lagyong komunidad sa probinsya. Mas bintaha ang mga pasilidad sa Super Health Center kumpara sa Rural Health Center pero mas ubos sab kini sa polyclinic. Ang proyekto gipunduhan sa DOH. Dungan sa aktibidad, giturnover sab sa DOH sa LGU Libungan ang usa ka patient transport vehicle nga nagkantidad og 2 million pesos. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.